Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Isko. Ginaingon, dili kita makapili kinsay mamahimo na tong ginikanan. Dawato na to, kinsa ug unsa sila. Mao kini ang nitabo sa kinabuhi sa akong anak nga si Anita nga dili nako mahimong may kalimtan. Alas 8 nas gabi. Wa pa mo uli si Blanche. Anita, nakunsa pa mga kaninis kay daw eh. Ay naghuwat kong Blanche. Unsa? Ngit-ngit na ra ba? Mauganing nabalaka ko. Alas 5 sapon sila mamuhi, dili ba? Oo, pero... Sige, dini ka lang ha. Akong sugat-sugat to sa iskina. mas maayo pa. Uli na ko. Bye. Anita Blanche, ingon ka wa ka madlog sa imong mama Anita. Panya mo ulit di ay. Ikaw, oy. Muli na ko kay nalipong na ko, girls. Yabi sa mo makatagay, oy. Gimo man yung tubig ang beer. Dapat lang. Uli na ko, girls, oy. Bye na. Okay, bye. Amping sila nimo. Ay, mag-iinay lang cute ko kay medyo. May tuyok naman akong pananaw ta. Isko, asa mo ka? Sakay lang dire kay mugrahin ako. Salamat na lang, Dudong. Naghuwat pa ko sa akong apo nga si Blanche. Ha? Blanche? Oh, nakita to na ako nagkuyog. Inom to yung markadang mga babae. Unsa? Asa saan napita nag-inom dong? Ako aton. Hindi. Kung ako sa'yo, tanawa na ka nang napaduong din ay. Pingo din si Blanche. Blanche! Ay, hatod ka sa amo, be. Lolo Isko? Kanus ka nagdakat unog inom, Blanche. Gusto na, Anita. Pakatulgan na imong anak. Ugma ka na kay sulti. Grabe kay ka. Magkapahiubos ka. Pwerte na kung panikamot ka mahatagan mo sa inyong gusto niya mo na imong ibawas na ako. Ha? Tumaga ako! Kisabi nagsugo yung maningkamot ka. Tubag-tubag ka na nako, ha? Uy, klaro ba yan ni mama ay? Patubagon ko ni mo yan. Tubag ko, masuko ka. Tuog tay, kapoy. Manggawas ta ni Skorto. Ay, pasagdi siya nga makatuong. Dali na, Anita. Wagid kay swerte si mong pamilya manang Anita.
Ibiyaan kang Naldo kay niuban siyang kabit. Nya karon, ang kamagwangan ni mong anak, kato nag-inom. Uy, induta nila sa. Asa ba ko nagkuwang nila, Dong Rolly? Wa ka nagkuwang nila, Manang Anita. Way respeto ni mo si Blanche. Mayong pagkaliwat siyang amahan. Pero gaba. Pre! Homebound. Mahimong magsultion niya, Blanche. Ito na lang ng compound, mabi. Kay late na ko. Oh, derang imong baon nga kwarta. Nakpaulig sa iyo, ha? Lagi. Sa'yo gid ko mo uli. Kanang kadlaw na. Oh. Galong naingon man ini si Blanche. Uy, kuyawan man lang tani mo. Ano pag nagdali man ka? Ang silyo! Ginoo ko, unsaon ni mo ang kutsilyo, anak? Pati na ko nagsigibuli ako! Giunsa ka man sa pagbuli. Mong gibiyahan tagpapaw, yung ba siyang kabit kay Lucyang nakulo ka ma? Unsa? Silyo! Oyo! Wala ko itong animal! Anak, ayaw nagbuhata, mapriso ka kung magkapatay ka! Oyo, dili! Ayaw na! Wa kay ayo pagkainahan. Ipasagdan lang nimo si Oyo nga mapriso? Wa ko'y ayo. Ikaw, unsa ka man, Naldo? Maubitaw nga mibiya ko ninyo, Anita. Kay wa kay ayo. Paning kamuti nga makagawa si Oyo spisuan, ha? Kay kung dili, hangtod sa hangtod mahayan ka sa imong anak. Blanche, uli na ka? Dali, sakay. Ato di ka sinyo. Sakay ko pero ay ko paplitiha ha. Okay ka nga, charger mo akong ibayad ni mo. Ha? Ay, katama man si Blanche. Porbida. Sige, okay ko. Kaundanon sa iyag, pulma, oh. Dali, sakay! Hapit abot sa inyo, Blanche. Wala lang sa... Ha? Mayawin din eh. Ano lang kasi mong tricycle? Ha? Sige, ipadaplin ako tarong ang tricycle. Pero tamabayan na na. Ka-tripping man. 6-trip ang tirada. Say, wa pa na ulis Blanche, ha? Matur sa ubang tricycle driver nga si Dudong ko nagisakyan na yun, eh. Wa pa man mo abot pa. Paita sa imong mga anak, Anita, oy. Imbes duwara sila kabuo, pero pulos man mga badlungon. Kabuan ta ka, Dudong, ha? Blanche, waday ka mo eskwela. Wa na. Wala ko ganahi, oy. Kano salang? Sige ka magpangayo og kwarta para sa imong tuition fee. Kung gipalitok siya po, Sa? Nigamit ka na? Ngano man, Blanche? mga tanak nga, no? Tungod ninyong duha ni Papa Naldo. Nagparihas lang mong duha. Si Papa to asing kabit. Si Oyo to sa prisuhan. O wa ka gyud mangitag paagi aron makagawa si Oyo. Nakasa ang imong manghod. Nakapatay siya. Sus! Makapili pa lang may ginikanan ay. Sus! Di ko mapili ninyo ni Papa, oy! O sa ba niya, Di ba, Lolois ko? Blanche? Kung kami pa'y papiliun kinsay gusto na mong mahimong ginikanan, dili ko aning mamanita na ko ni Papa na ko Naldo, oy! Pulos ni sila mga way ayo, lo! Posto na, Blanche. Dako kang sayop sa imong gisulti. Tungod kay way anak ka, mao'y mo pili kinsa ang mamahimo ninyong ginikanan. Swerte na ninyo, ha? Nakainahan mo sama kang Anita.
Wa ka mo may bao unsa ang kabugat sa dughan sa inyong inahan tungod sa inyong pagpabadlong? Ha? Ang imong amahan, si Uyo, ug ikaw, nagunahuna ba mo unsay bation sa inyong inahan? Ha? Ang failure sa inyong amahan ayaw ihanok kang Anita. Saksi ko kiunsa mo pagbuhi sa inyong inahan. Hago na kayo ang ilang lawas, para lang ninyo nga iyang mga anak. Grabe ang sakripisyo nga iyang gihimo, Mauni angay ni mo pagkaunaw-naon. Ununaan yung maayo. Pausto na. Sirado ng iyang utok. Maong di na siya busabot. Ang tuson ko ning tanan pa, kay nahibaw kong gisuwayan na ko ini sa Ginoo. Ngano dagag tao sa amo? Kadiyat lang, sa inyong gitapukan. Anita, ako. Ano mo manigibuhan? Lo? Si Mama! Nagbitay og... Ma! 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 Anong mahilak man ka, Blanche? Niresulta na inyong pagpabadlong. Wala siya makagwanta. Yun na niya kutlo ang niyang kinabuhay sa inyong inahan. Ma! Pasaylo ako, Ma! Ma, Anita! Sakit para nako nga mo'y amahan ni Anita. Wa ko magdahom nga maghikog siya. Ligon siya kung makamaong nga muda o problema. Apan, iabot na yun ang panahon nga misurrender na siya. Bago kasama ang kaagi ni Isko, diniling tulumanon. What's the style? May surrender is style. Kinay maong sugilanon, gisuwat ni Cecil Danyosos Cabrera, dalit sa RMN Drama.